diyan ba guys? They are sa pikas luwang dara. Hello. Hi guys, hello. Welcome sa tuang YouTube channel ni Madam Pislat guys. Og karong adlaw guys, ako na sad i-update ninyo ang kanang mga alaga guys, no? Di ako karon padung guys sa ako ang mga alaga. O diara guys. Tan-aw nato guys og naunsa na ni akong mga alaga diri guys kay dugay naman kaayo ni nga wala na jud ko ani ka update. So mao ni siya guys, no? So mao ni ang akong fattening karon guys. Update sa atong mga fattening karon mao ni siya guys. Kani siya guys, mga anak kani ni Nita. Ang edad ani niya guys kay July 3, 1 month pa ni siya guys, gikan sa 45 days. 1 month pag ini siya guys, dara. Wow, dagko na gyud guys. Ug ang akong gilamaw ani guys, mao ni siyang beef roof starter. Og ang ikaduha na tong luwang diri guys, mao ni siya. Pareho gyapon ni silang mga idara guys, no? So, pero buyag healthy gyud sila guys. Healthy gyud kanunay kay immunize kanunay hatagan dayon akong vitamins guys, no? O mga purga o yara da paripikas luwang diri guys, no? Mga bulingot pa kayo guys pero mga namesog yun sila guys, mga gyapon ni Bukaria. Mas kuan pa ni siya guys, mas bata pa o mga 20 days kani sila guys. O gyapa sa diri guys, no? Gyapa diri mga bulingot kayo guys sa mga baboy karon kay wa pa maligo. Tara. O mao ni ang ako ang hapit na ma-harvest guys, no? 3 ka buwan ni sila guys, 3 ka buwan ni siya. Diara. So dara guys. Mao ni ang akong pagkudag ko ng kanang alaga. Oh, diyan ba guys? Diara sa pikas luwang dara. Hello, mga alaga kong mga guwapa. Dara. Bako ko ganyan silang tagaan guys. Kuha lang yapon. Gutom. Sige, gutom guys. Bahala na siya gutom guys. Basta lang healthy kanunay sila guys, no? So, dara, dapat diri pikas luwang guys. Mga bulingot pa kaya guys, kay wa pag gini maligo. So, dara, mao ni sila guys, no? Mga nagsunod ni silang patining. Mga bata pa kayo guys. Mauni sila. Oh, gyapag yun ay guys. Dara. Dara oh, gamay kayo lang luwang guys. Pero daghan kayo sila. Dara. Wala naman dyan ko'y bakante guys. Ay, nga luwang. Mao na nga. Anto sad sila aning gamay nga luwang, no? Pero pwede rin na siya mabalhin guys kung naabay ka ng bakante karon. May bakante nga luwang sa pagkakaroon wala pa yun guys. So diri napita guys ang akong gipakaon nila pure nga ultra pack starter. Dara guys tag 2,000 plus ang sako. Mauni sila guys, no? Ang ako ang mga fattening sa pagkakaroon, no? August 6, 2024. Okay. So guys, maura to guys ang ako ang update sa ako ang mga fattenings guys, no? O kung kinsa may nakauyon aning akong gipakita karon guys, please like, comment and share para makasunod kamo sa akong sunod nga ipakita. Thank you for your support guys and thank you for watching. Bye bye.